sa kaawit. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kinig sa kababay nga taga Negros Oriental. Ang atong tatampo nagdasangan nga malu. Recorded by X Thunder Gaming. Ha? Mularga ka sa Cebu, Malo? O, Don. Mag-usa ka dito sa Cebu. Gichatan man ko sa ko amiga nga nagkinahanglan ko ng tindera ang iyang gitrabahoan nga butika. Unya, mo trabaho ka? Di naman ko maglisod anong trabaho agod kay nakatrabaho na ba akong butika sa daga pa ko. Unya, di lang di ka manalbaho, day. Lisod kaayo Don, uy. Kuwang kayo ang imong kita sa pag-drive og motor. Maong kinahanglan gid nga mo trabaho ko. Kinahanglan nga mo abag gid ko nimo. Unya, ang atong anak. Ay, di naman na problema sa Angel good kay dako naman na. 10 anyos na baya na. Maong ayaw na lang kong pugni, Don. Kay para rani sa tong kaayuhan ang akong gibuhat. Onya, nak. Adon ako, ha? Imo di kong biyaan, ma. Ayaw na paghilakod. Manawag ra ko permini mo. Ayaw lang paglakaw, ma. Kay mingawan man ko nimo. Mingawan man sa kunin mo, anak. Pero kinahanglan nga ako ni buhaton aron makatabang ko sa imong pag-eskwela. Pag-amping dito, ha, day? O, Dong. O gamo sa dinhi pag-amping mo. O, day. Si Angel, ha? Ayaw kalimot sa oras nga imo siyang ihatod kuha sa eskwelahan. Ako rin bahala, day. Ma, amping. Amping sad, anak. O ayaw pabadlong ni Papa nimo, ha? Oh, ma. Abi na ko, dili ka mo anhig sa buday. Na, dili mahimo, day, uy. Kay lisod na kyud ang among kahimtang dito sa amo, day. Kuwang kayo ang kita ni Dondon. Mauligi, uy. Unsaon, mahal na biya kayo mga palitunon ron. Mao kyud. Unya, kano sa man ta magsugod og trabaho, day? Ugma, day. Mahimo na ka mo sugod og trabaho. Nahibaw naman to sa ma'am nga na ako ipasod og trabaho. Unya, asa man ta mo... ako, asa mo ko istar, day? Nara may gipapuyan ang atong amo, good. Pero maulagi. Magpliti ka og 20 sa motor paingon sa tumpuyan. Okay ra na, uy. Ayaw ka bala ka sa day kay dili mo sa kaayo kapoy ng trabaho, ah. Dili man kayo daghan ang mga customers din, eh. Maayo hinuon. Unya, ang nakaayo pagyud, do na kay day off ka usa, sa usa ka semana. Unya, sinima na pagid ang sweldo. Kanindot ko, day. Bulang. Paabutan lang ko kadiyot, ha. Kay hapit naman ko mo out. Dungan rata paingon sa tumpuyan. Sige, day. Salamat in taon kay nakasuotan kong trabaho. Inigsweldo na ako. Pagpadadahin ko sa amo. Kumusta man mo diha, Dong? Okay na, day. Ikaw, kumusta man ka? Nagsugod na kong trabaho, Dong. Magpadara ko ni mo kwarta kay sinema naman ang mong sweldo. Mayo hinoon, day. Sige, Dong, ha? Nanawag ra ko ni mo kay break pa man namo, good. Sige, day. Amping, ha? I love you. I love you, Dong. Na all, like I love you. Recorded by X Thunder Gaming. Ikaw mong guday na, Dedet. Kuyawa na ako ni mo, uy. Abi man ako ginsa na sa kong luyo. Ako yung tao ni Day. Mayos ka, Day, no? Kaya magsige kag monitors inyo. Ay, o, day, uy. Kay in town.
Layo ba na ako akong pamilya, day. Ang atong mahimo ini, tawag-tawag ra kita kung makabakante ta. Maog yun. Una rin kog uli ni mo niya ha. Kay 7 p.m. pa man ko mo out niya. 8 p.m. man ka. Okay ra, day. Salamat kay out na kinako. Makarelax na ko. Uy, wa may motor nga ni Aki. Klakaw na lang ko eh. Miss, sakay ka? Imbis maglakaw ko, naanahin yung motor. Sakay ka, miss? Sakay ko, Migo. Alimi kami kay... Suluban ka ning helmet, be. Ay, di lang ko mag-helmet, Migo, eh. Kay wabi tayo manakop, kay sudlunon man ang imong hatdan ako. Sige lang, miss. Pag-helmet lang yun kay... Para ba nasa yung safety ba? Okay, naka-helmet na ka. Okay, sakay na. Humutag helmet taw hana. Humutsot kayo siya na. Asa man tamig ka? Diretso lang, Migo. Paingon tas babaw. Okay. Lugar lang ko, Migo. Okay, miga. Okay. Kadiyot sa Migo ha, kay manaog sa ko. May problema. Taga din ka, miga? Dili, uy. Taga Negros ko. Aw. Bayad, Migo. Salamat. Ay, kadiyot sa... Ha? Nga naman. Kuha nga na akong bayad. 20 naman ang mong plate din eh. Sakto mo gud ni. Lihog kog type sa imong number diri mi gabi sa imong cellphone. Ha? Sa imong cellphone? Oo. Nga naman. Kay ako lang kang sukion ba para inig-out nimo. Makasakay dayon ka. Sige na, di bitaw ko daotang tao bitaw. Oh, sige na lang, good. Ambil na imong cellphone, Bi, kay akong itype pang akong number. Ay, salamat. Nakarelax na yung taon ko. Kitsa man nanawag na ako. Hello? Hi, kumusta? Kinsa ni? Oh, daliang nalimot ah. Wa bitaw ko makailan nimo. Wa ba ma-register ang imong number dali sa akong cellphone? Ay, ako rin katukang driver sa motor nga magisakyan. Aw, ikaw di ay ni. Nga na nawag man kami ko. Gusto ko may bawa sa imong pangan. Di diretso biya ka og lakaw gani ha. Kumani mo og type sa imong number. Ang saon, nagdali manggug ko. Malo, tawagan lang kong Malo. Malo. Ako sad si Ray. Okay na nimo nga mag-istoryahan na ita? Dili ko makasamok nimo. Okay raman. O pa man sa kudo ka Unsa may imong gustong mahibaw-an ako? Piksab. Hala, dili ka mo tuo sa akong gisulti nga minyo ko ug may usa ka anak? Di kay ko mutuo nga minyo ka. Kay daga mo kay katanaw na. Sus, pananaw ra na nimo oy. Sige na oy, matuog na ko ha kay manglaba pa kog sayo ugma. Mo duty pa baya ko. Sige malo. At nga nang tika ugma ha. Inig-out nimo. Okay. Malo, sakay na, dali na. Uy, hala. Ni aman lagi ka. Ganihara ka? Magkuhay pa oy. Namong ko'y gihatod nga pasahero diya sa unahan. Nidiritso na lang ko din kay hapit naman alas 8 sad. Dali na. Ano na yung pagkaod ha kay ako na kang ihatod sa inyong gipuyan. Nagtuo ba kog imo kong ihatod sa akong gipuy-an? Nakigpangaon ka naman hinuon ako. Na-feel mong good na ako nga gigutom ka. Maong nakigpangaon na lang ko nimo. Ngano bang buutan man ka nako? Walang. Gaan na akong buot nimo ba? Maong nagigsuod ko nimo. Mao ba? Kano sa day ang imong day off? Ogma, day off na ako. Thursday man. Okay kayo. Manuroy ta. Asa man sa tamanuroy? Mangita tag lugar nga priskong hangin. Aron sad ba makarelax ka ba? Di kay pulos na lang ka trabaho ba? Ay, mao lagi oy. Kapoy sa baya puro trabaho no. Mao ganing isuroy ta ka aron ma-relax ka. Ugma ha, manuroy ta.
ba? Nindot kesa. Lagi no. Ay, kanindot sa kong pamati. Nindot yan. Okay. Dali. Mangita tagkaling ko na ito. Mawa man sa datong problema ining dapita, we. Mawag yun. Ngano day nga imo man kong gisuri din hiray. Gusto lang ko nga ma-relax kagamay. Kaya naibawang ko nga, di kapoy kasi ang trabaho. O aron sad ba nga, magsulti-sulti ta, o masultisan na ako dyan mo ang akong gibati. Oh. Ray. I love you, Malo. Ray. Ngano bang nanguyabang ka na ako nga minyo man ko? Kung sa amin ako nga, ikaw man ang gipitik sa akong kasing-kasing. Ray. Naibaw ko nga may pagtanaw sa kanako. Imo lang gipugngan. Oh. Tawra ta, Malo. Ugwa ta may baw kung kano sa takutubin kalibutana. Mga tagig kalipay imong kaugalingo. Ayaw pog imong gipati. Uy, ayaw ugak sa ba? Basig na makakita na to. Mamaya ta din eh. Mangita tagdapit nga kita lang doha. Wala. Happy? Nakasa ako sa kumbana. Parehas na. Nakasasag ko sa akong asawa. Unsa? Minyo day ka? O Malaw, ninyo ko. Ug may duha ka anak. Kiduo ko. Nakiglambigit ko og taong minyo. Naunsa ka? Nangupaw mo ka. Doon ay nakahasol mo? Dalabi, online sa kumbukton. I love you, love. Oh, naunsa ba ka? Nangilak mo ka. Pila na kayo nga may nahitabo na to, Ray. Nakonsensya na ako sa kong ibuhat. Pero dili ko makahimo sa pagpiyaan nimo. Kinadutlan ako nimo. Magpangitan ako sa mong pagbangka na ako. Parehas tagibati, Malaw. Di na sa kumakahimo sa pagbiya ni mo kay mingahon kay ko ni mo. Pero dili ni maayo. Kay pulos na may pamilya, Ray. Di lang nato pasagdan ng atong pamilya. Ug di sad ta magbuwag. Mag-amping lang kita nga di ta nila mahibawaan. Masakit ang umibig. Nahibaw ko nga dakong sayop ang among gibuhat ni Ray. Unsaon man nga, parehas maming may kugma sa usag-usa. Karon, nagpabilin pang tinago-tago ang among relasyon. O wa mi mahibaw kung unsay among sangkuan sa umaabot. Dinhi na lang kutob, o dagang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka ng mga igalang kaagi ni Malu nga taga Negros Oriental uban sa awit nga iyang kipangayo awit nga nagalahan Nakaw na Pag-ibig. Gikibuhatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugabos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamu sa mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon
handumanan sa Osaka with care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Sa puso